Guys, inani kainit ang Dubai guys. Na ako sa Dubai karon for interview. Grabe kainit. Woo. Nagkayo-kayo ang Dubai. Grabe kainit ang Dubai guys. Nasunog ako now. So hapit na ko. Gibaktas na ko ilang office padulong ko sa train station. Dubai City. Babalik na ko, masakay na pod ko train padulong bus station diri sa Dubai para mo uli og Abu Dhabi. Grabe. Lisod kayo mangitag trabaho diri sa abroad guys. Nag-abot na akong singot sipon og luha. Grabe kalisod kaayo. Laban lang. Di ta muli og Pinas kung way kwarta. Grabe jud bitong inita guys eh. Sobra kainit. So, hapit na ko. Mga 5 minutes na lang baktas. Kay kung diri ka sa ilaha, magbulad ka og bag-ong nilabhanin mo na sinina, siguro isa ka oras mauga na. Or 30 minutes tungod sa kainit.